Oh, shut up, man. Shut up, man. Hello, mga kanina. Ang mga konsihal yan. Laban lang! Na, ano yung sa kalasa, no? Oh, welcome to my channel. Mga sister red ha, oh. Mga sister red. Oh, yeah. Come on! Let's go! Yes, why not? Welcome to my channel, people. Oh, yes. Let's go. Kalasa, come here. Over there. Hello, Mama Doors. Where's my Mama Doors? Yeah, muna siya. Ang among? What? Oh, yan. That's my mother. Hello, people. Come on. Welcome to my vlog again. Yes. Yoo-hoo. Matt Damon. I'm the prince. This is the girl's family. This is the killer King. king. The killer groom. Paet. Agay, buang. Oy, nakoy silig, oy. Nakoy silig. Oy, nakoy broom. Broom. Bro, go. Ano, English ah. Wow, silig. Dili, wala ang silig. English na. Ako silig. English na. Yakoy! Hoy! Sunat! Say hi to my vlog again! All my life, okay. Ni 11 man mate kuya sa. Unsa man niya? Ano dago? Eh pili pa yun ko? Hala. Ato ba yun yung negosyo ko? Man. Ay, di mo bunga. Ay, uban. Diretso lang yan. Dito sulok ko kanya mo nila ga. Amor kiudik naman ni. Ni mo dire. Okay. Caretaker. Agi ni koy. Ito ko grupo mo. Di na ako ng mga kuwan po dire. Dire po siya nang anya.
Huwag daw ikan on lagi. Bakit nag-iagman mo mga lagi kay ma. Ito di sa kan dia bang, kan sudah bang na bukol niya. Udah mo ko tari ako sika. Dara kay may halag dito wala ka. Nga mo gusto kulo di ba? Wala halag kulo? Ang kulo is lahi sa lasgas. Ang lasgas, kamansi dito kan kamansi. Oh, ya kamansi dito sa lasgas. Oh, sige na sige. Yuhu! Ya, nagkumpay sa mga abot diri ka. Nagkumpay sa? Buta ko ano kita. Kumpay. Wala diri mga buta ay, mga pili. Tagnanam. Isa kay buto mo mga lana. Tagnanam ang gusto nito. Tagnanam mga awe, sariling. Wala may magtinggan na Hilda. Kumpay me. Ya. Na inigan ay mas una kasi una kasi kanam. Ay, pili. Pag ingong nay pili. Tagnanam mo na. Ya, pili diyan. Ay. Kanang nay sige ingon dili tagnanam. Ya, kasi kami ko. Terus ingong siya. Ay, kuan. Di man tagnanam tingin ko. Tagnanam man akong tanaw. Putlon. Putol jud ako kaya ako man. Di man tagnanam to. Yang dili man ko lain. Ay dili tagnanam. Ingon dili sa tagnanam pero dili tagnanam. Yung di ko ay mang. Ang ko kadi tagnanam. Tagnanam. Mingon siya nga. Ay, ako man na tagnanam ba ko hindi man. Pero wala ko siyang tingaw, gabong ba? Ay, mingon. Video. Sige dyan mag-anak ko ng anak ko. Ang suta. Ay, okay man yung agyanan lagi kay. Angas mo ito? Namay mga gimutor ali. Weh. Hindi siya angas na. Hindi angas. Kaya na basa-basa man. Ako pa mahangas na. Ako ba na eh. Dalig na ako sana eh. Di, emang gue sih menenting di sana. Ini kan benar bola ya. Ang amo kay kanto di karon sa sa. Di mo sa na daro na. Yan me ko mo ko ay abot dire. Pwede mana pa puro punta sa tayo mo. Ah, sus na tanawon ra unsa. Kapag kay sa. Kasi dito na tanawon ra. Kat kama ni oh. His ona malita ko ginang wala ay mais kay mga tong pan insa ka. O tanaw ora sa pugas na gid ona sa mga sa daro sa. Ano inting na? Ko tagal na. Video. Ya pagkuha ng masiksita. Hiya! Hi, Mom! Dito, go! Go! Hindi aso, ikaw nakalapos. Sige tagatapon. Ikaw kalit padura. Aw kana. Ako na ba inagingon? Mura ikaw ra joy taga kalit padura nga kuan. To, Pilson, ayog daw pinang mga noy, naay mintay mga pugas diya, Pilson. Badet. Ay supugas diya. Ukot roy. Ngiti be na. Aha. Hoy din, mugi ka na eh. Gilakaw lagi mo.
Malay. Wala mo ya. Paabo ta gito. Ah, to, ambot og si Alex og basig ko ano dito. Sa. Ang diagi maganin na. Iyo paglakaw ma, iyo paglakaw ma, isugod-sugod ko dia ma. Ka, larut ka ma. Siya gihapon na ba? Siya gihapon? Dai. Gatalay tay. Kuha pa siyang dala. Magkuha pa sa siyang waso yan. Kita, mga Ginoo, brother, maabot ta usa matulog ning langit. Adi sa ulan na, unya na. Adlok ng uhong kuan. Kay mo uwang. Wala mo magawa dahil kay naulaw. Dengan tawa. Asa man yung mga bata na nakam sa kuyat. Ha? Asa ka? Wala ko sila gud ng mga gay. Ngita sige pa nito. Tanaw ko sa mga gay na. Akong dadon ni akong Mak, diri. Diri, saan maka? Gihuwat mo siya ko ay. Bunal ron. Parang sukol ron. Latos. kuan man ni katuig na to. Ito ya di ka mo. Agarapan. Oh, wala na mo itang din sa kuha. Nita? Wala man ni gamon. Di na bunglay dala na. Dangpas ni ron. Gasto ani garapan. Nasrupa na Dili kaya. na ni siya matagas Oo, na nabaon ba na. Ito kamang ni paminglay. Hindi, bitaw wala na jud panahon kamulay ron sa. Pwede ra magpunta na. Wala panahon. Kaya wala po mausan na bitaw na. Tunto na kita may na sig burya. Wala ni siya manahaw ko dai. Sibuli ko po. Ana ni duwa Bulay na. Lolo to na. Mao. Ilang anti mo to. Sweet mo ya kay bulay din. Mao gyud. Ano gun kaya? Nami si Gorilla ba ko kuno siya diha. Mao ba? Katong pagkamatay ni kay yung pande. Gorilla mo dong yang gila din sa kinan. Mao ba gad? Kaya kita bang ko nag-debit og motor. Ah, mao ba? Karon ko dokso.